Siksige ka lang ba? Siksige ka. Di Maria de Vera. Post na post. Ching! Ah, grabe. Ay. Yo, what's up? Good morning mga hilason. Ron. Today is Sunday. Beautiful Sunday. Lag mi ron, lag mi. Lag ron. So, mag-sit up pa sa atong gamit. Mag-sit up na. Laag. Okay na? Ready na ka? Okay. Ready na ka, Sang? Oh. Okay. Let's go. Hi, Bing. Hi, Bing. Hi. Hi. Say hi. Say hi. Say hi, food. Ay, gapa kayo? Ha? Gapa no? Laag na mi. Mulaag na mi. Say yo. Today is Sunday. Hey. Hey. Ready na ka lang? Ha? Ikaw, Bing? Ready na ka, Bing? Ready na ka? Hi. Tu papi manyanyo. Kaya nga na. Hoy, mana mo? Uy, mana mo? Hindi na mo kuhan, Bora. Hindi na mo na. Tara. Yawi sa motor. Yawi sa sniper. Sa dalo mo, reader ay sniper. Lasag. Okay, larga na mi. Okay. Let's go to the wood. Lad ka na Mila. Wala sa naplat. Naplat sang. Sang. Ito wala sa entrada para plat na yun. Alita mo. Gawin mo say-say. Naplat mo raider. Ang sniper na. Ikan mo sa ba? Oh? Gawapong may kukumanin ko man ako lang. No, ako lang. Wala na ako nanaw ng buong ulit. Papo ulan tao. Guys, mga ilason. Okay ba? Okay na. No, saya na ako. Hindog na akong nagwa. Papo kay papasan mo. Mama, wala. Tansiyoker ka lang, wala kayo mo lang. Pero ikaw na, ilang mo yun. Shout out, shout out. Shout out. Kita mo shout out. Si? Wala. Shout out ako sa Skygo. Kita Branch. Si Nel, si Mamiang, Bunso, Burnok. Isa pa. Michael Bandilan, dinakabuutan, tanan. Yes. Si Jaja, si Log, si Jamil. Wala yung pinakagwapong collector sa orketa. Yours truly, Sining. Ang malag mo ko din malag. So, kung may kabuto mong artuan, sa'yo kayo may naplatan. Hindi na kasakay sunod, ayot sunod. Daw gisi Migoy? Ha? Daw gisi? Binul kita na? Wala di jam deh. Bago
pa ba nagilisa na mo interior? Bago pa nagilisa sa interior, buslot na yun. Dito lagi. Wala, kami guys. Wala kami. Abot, ano pa dulog. Kami mo ba ni? Yes, abot ra yun me. Gusto to ni. Grabe ka layo guys. Nami ko siya lagan dito mga ilaso no. Especially kapag mga dito dire. Siguro within this out. Kasi ladang nilunod lang siguro. Kung gusto ka, ang sakong papel. I-off na to, mahilay son. One day travel. Nilunod siya lagan dito no. Hindi siya. Hindi Hindi ka na po ko kasal, okay kayo dire. Prenup o kasal, tama. Prenup o kasal. Nindot dire. Video na nindot dire nindot. Bugnaw ka siya dire, bugnaw ka tuk man siya, di ba? Init siya lang taon. Init siya lang taon, so tuk man siya, so bugnaw ra gan. Kuan siya dire dapita mga ilan sa mga mostly sa mga nagbuild dire Muslims, Islam. So nata sa Muslim area karon, so dili siya totally hadlok lagan diri mga abihon man ni mga tawanan diri gud. Medyo layo siya gikan sa sentro, so sa akong gibanabana gikan sa highway padulong diri sa kuan, dili siya ingon nga nasa 10 kilometers, mga 18 or 12 kilometers, 15 siguro, 15 to 18 kilometers away from the highway. So akong kuyo karon, sire ako mamahal sa kinabuhi. Turay, magahi mga ihag nga nagukad sa kaihag. Tara. No, mga ilason, namibog siya siyang kwarta mga ilason. Gaya pag wala. Giyap siya kwarta. Gaya sa kwarta, gigilabdan ko na mo yung kwarta. Ang iyang para palod. Iyang ipalain o kita. Balaka de siya, kaya ang iyang iparapalod, to sa kamong gigamit. Suso kong 200. Pagani, magasto pa ko si mong birthday, sika pamingil ka. Happy Terrible birthday. Dili, first time yun ako naka-anhi diri. Pero first time ako naka-anhi diri nga tourist spot, pero kani nga lugar sige na og anhi before diri almost 7 years kabalik-balik. Mga gikan 2011 to 2017. Oh, no, almost 5 years day, sorry. Almost 5 years ako balik-balik diri kay before usama ko sa salesman sa una sa Ilong. Ang itrabahoan before. So, ganiha daghan jud kami nasugatan nga mga motor. Kita sa luyor daw, may dinasaro sa likod nako. No, tako ka na siya. Sinuod na guys. Mulihok na siya da. Mulihok na siya og butangag bati. Pero apa guys, si Maria nang kauban ba yung? Tara si Maria no. Chiring. YouTube pa daw siya. Hello guys. Siksige ka lang ba? Siksige ka. Di Maria de Vera. Post na post. Ching! Grabe ay. Happy ka lang? Ha? Happy ka? Ikaw saan? Happy ka sang? Ha? Ano man? Kay? Magkikulay dyan kayo. Magdula mo sa cellphone. Good. Tara. Tara dito ta. Lantat na. From the top. Ha? Di picturean din kami. Kung picture nimo, picturean din kami kaya dili mo kompleto ang adlaw mo dili mo picturean. Kana po hugdan na nani.
Smile! Smile. Chiring! Surprise, motherfucker! Okay, sit down, nak. Sit down. Zay, kasultin mo lang, nga mura taga-date ka ron, nga mura si Dingdong og Maria. Awa. Awa, ma. Lason kayo, lason. Nak. 5, 6, 7. Patuon mama ba? Ano man, si problema niyo? Picture goal kayo siya, kay gusto siya magpa-picture. Oy! Anak! Dako, ikaw problema lang, no? Gusto no picture. Pauli ay napamidri sa magsaysay. Oh, nadi si tubig diri. Oh, di may swimming pool yun. Ano di swimming pool na diri yung bang? Buhatan gud. Aman napitas ha? Diri kani ani atbang ani? Ubos. Kanang nay heart dia, kanang nay heart. Ay. Mo de. Kana ila ang gitrabaho kay mao na na. Mo na. Ah, mo ba? Ano siya? Jardin di Rakma? Ako pa nang pagbasa Jordan di lang Hardin na siya. Hardin di Rakma. Ah, mo ba? Hardin di Rakma. Hindi siya view ilong mo. Okay kayo guys, praying up. Son! Lang, pinap Son, pinap tagotro lang kay. Mabot Dili ta namin. pinap. Ting kasal ni Sian po. After- Ah, kasal ni Sian. After 10 years, magpakasal mo gotro. Ah. Oh, kaloyan. Ay, tubig anak ko. Hapon may pikas bundok guys oh. Ang mga ilason dira may giniha karon hanapon mi diri. Sa pikas nga side. Kining heart. Oh, ni heart. Hey ma'am. Oh, nindot sa mga viewers oh. Hello. Karon pa uli na mi. Let's go. Thanks for watching. Bye-bye.